Festival sa Dakbayan sa Bayawan, Negros Oriental, ang napiling Best Performer sa Luzmin 14 Bella Flores Festival, Invitational Open Category, yung isaulo sa siyudad sa San Carlos, ni Atong Nobyembre 5, 2014. Diin ang record ng ang kompetisyon na himo tali sa Tawo-Tawo Festival sa Dakbayan sa Bayawan sa probinsya sa Negros Oriental ug sa Sinulog Festival sa Dakbayan usab sa Kabangkalan sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang ang Mascara Festival sa Dakbayan sa Bacolod mipasundayag isip usa ka guest performer. Sa kadaugan sa maong kompetisyon, nakuha sa Bayawan contingents ang premyo nga salapi nga nagkantidad og 50,000 pesos uban sa usa ka tropeyo nga gidawat mismo ni Mayor Ismael Martinez, ang alkalde sa nasangpit nga Dakbayan. Ang Tawo-Tawo Festival gisaulog matag Pebrero 17 sa kasaulugan sa patron sa maong dapit nga si Santo Tomas de Villanueva. Usa ka kasaulugan sa dakong ani ug sa paggamit og mga tawo-tawo sa kahumayan aron sa pag-abog sa mga langgam nga mukaon sa mga anihunon nga humay. Ang Bayawan na ilhan bilang Rice Bowl sa probinsya sa Negros Oriental. Sa laing bahin, ang Sinulog Festival sa siyudad sa Kabangkalan gisaulog matag Enero 10 hangtod 16 alang sa kapistahan sa Batang Hesus kon Senior Santo Niño. Dinhi ang katawhan pinaagi og tribo gidekurahan og mga mabulukon nga mga biste samtang ang hubo nga lawas gipintalan og itom, magdala og mga drums ug masadyaon nga magsaulog sa mga kalsada.